Oh. Okay. Napaw. Wala naman, ibalik ra. Pero, wala. Neutro oras, neutro. Dira barog dia oh. Dira barog dia. Di ayaw dia. Dito to nga. Oh. Uy, ngit-ngit man. O dara hayag na. Ngit-ngit tasad. So sorry. Ngit-ngit man oy. Ay lang. Ta. So, padaw na may ulit dito sa Muang Gikuyan. Ay, mga souvenir diri yung lantaw. Lantaw lang ko nulin. Wala. Nidot siya. Lantaw. Lantaw lang ta diri ha. Lain mark ka lang. Ito iba pa ka na like. Lantaw. Ikaw nang. Dali na. Anak sa ubos. Babaw na sa lanay man ka nga lantaw. Ako sa lin. Ikaw. Ulit ah. Ano pag ano? Of course. Sige, dupa. 1, 2, 3. Sorry. Pizza. Okay. Pag arami na pusing ba, magsandig o mag-ana. Diya sa kwan. Diya, pag arami na pusing. Pag arami na ba, yan na MTL. Yan na, ana. Okay. Mura mo giduot. Mura mo ni mo giduot. Padaw na may uli. Hello. Bye. Sudan ko. Bisa kinan rin mo. Ano mga lagan? Wa kalungag, gigalaag. Binalantan. Mga kuan. Luyas kung balay da ko kuan des video reste. Ano lang bijoy eh. Na bangit balay ba? Ha? Na. Ayo lang oy kay batig kuan din. Kita mo. Ayo lang oy kay lain kayo mo to. So kita mo sa kuan, nagawas na mo mga kuan. Hello, padaw na may uli mga friends. Nakikita mo sa kundagway na gyud sa personal. Sa video. Pwede ka diri. Ay, kar para sana ta. Guys, ano? Yes. Manakay namin guys ano, manakay namin. Hi guys. Time to ride. Day. May sword neng. Dikit bikin. Guys, ano? Or kuan skin na. Di ako bikin. Putol imo oh. Ana ra. Hi guys. So, nanami sa motor ha. Hi kuya driver. Yeah, smile ya. Oh, mo na si Mr. Driver. Paingon na mi guys. Oh, guys, ano score daw ba? Oh, see? Sayaw! Sayaw lang! Oh, sige, lingaw kayo no? With marching dance ba? Gilibad yun ako ni motorok sa buya ko, kinahajoy daon na. It sounds. Oh, so, tara, bye-bye! Hi, kuya! Oh, yeah, mga vloggers niya! Oh, kita ta sa nationwide. Oh, si kuya driver. Enjoy kay si kuya. Aya, Merry Christmas ya. Wa gani. Wa gani. Yan. Nindatan niya. Ano ni mga vlogger sa YouTube ya. Kayo rin. Wala, sige.
disco moment guys. Oh, diba? Hi mga friend. Dance. Pangtanggal ng stress, diba? Oh, yan. Tingnan mo si Kuya Driver, oh. Diba nag-enjoy siya sa amin, oh. Look. Oh, see? Nakasmile si Kuya Driver. Oh. Pati si Kuya Driver na-enjoy. God bless Kuya. Merry Christmas po. Yan. Guys, paingon namin o Gaisano, Cordoba. Nag-abot na mo dito. Di kami mag-shopping guys. Kaya wala namin mga kwarta. Mao ni guys, vloggers na why mga words. Aka to, naklaro to may kwarta. O, kada sila to ako. Pasa ta. Buslot na ang bulsa. Wala na take hatag sa mga inanak na to ani. Yan. Nakalaa guys ang mga vloggers oh. Yan, yan. Asa pa dapitang na lugaron nga nice. Hato pa ta. Oh, di ba sayaw eh. So. Guys oh, unfair kay guys. Ako gipasayaw ko nya siya di sila manayaw. Oh, nya ang gipasayaw nila di ka mao mo sayaw. Kailan minuto na? 6